Kabalo ba ka igsuon nga ang pagpamalikas usa-usab kini kahinungdan nga makapaimpyerno sa tawo? Kay tungod ang pulong sa Dios igsuon nagaingon diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 22. Apan akong magaingon kaninyo nga ang tanang magapanuyo sa iyang igsuon sa walay hinungdan, mahiagom sa paghukom, og bisan kinsang mag-ingon sa iyang igsuon, kuwanggol, mahiagom sa Sanhedrin, og bisan kinsang mag-ingon, buang ka, mahiagom sa infyerno sa kalayo. Kini igsuon nagapasabot dinhi nga kung kinsa kuno ang magapanuyo sa iyang igsuon sa walay hinungdan, mahiagom sa paghukom. Mao ni kasagaran ang mahitabo igsuon nga dunay pamilya, dunay managsuon, dunay paryente nga kana bang nasuko ka ni ana sa imong isig ka pamilya nga sa walay hinungdan hangtod nga tungod sa garbo, tungod sa pride, niabot na ngadto sa paghukom. Og miingon usab dinhi og bisan kinsang mag-ingon sa iyang igsuon, kuwanggol, mahiagom sa Sanhedrin. Kini bitong pagbiay-biay sa imong isig ka tawo no nga kana bang magbiay-biay ka nga bulok, bugo, kuwanggol, mongguloid, usa-usab kana siya igsuon nga makasulod ang sala sa tawo. Once nga ang tao magalitok ni ana sa pagbiay-biay sa iyahang isig ka tawo. Tungod it's a nonsense words igsuon. Walay kabuluhan, walay hinungdan nga nagsulti ang tao ni ana sa iyang isig ka tawo. Kini igsuon nga magsulti kag pagbiay-biay, dili jud na maayo igsuon. Og miingon usab dinhi og bisan kinsang mag-ingon, buang ka, mahiagom sa infyerno sa kalayo. Kining pagpamalikas igsoon usa kini siya ka pamaagi sa dautan nga aron matintal, aron ma-deceive ang tawo. Usa ka pamaagi sa dautan nga aron makasala ang tawo. Kining atong bakba igsoon usa kini siya nga makahatag usab og kinabuhi sa atong isig ka tawo. Apan atong hinumduman nga usa-usab kini siya nga makahatag og kadautan. Mauna nga magbinantayon kita igsuon sa atong mga pagpamulong nga dili kita makahatag og kadautan sa atong isig ka tawo. Kung ang nakadungog nimo nga puro ra maayo ang imong gipangsulti, makahatag usab ka na didto kaniya og kaayuhan. Apan kung ang mugula sa atong bakba nga puro kadautan, makahatag usab og kadautan ngadto sa uban. Hilabi na igsuon kung ang bata maoy makadungog sa imong gipamulong. For example, nagsulti ka og dautan, nagsulti ka og mga pagpamalikas. Ang bata nga makadungog nimo, nag-end diha kanimo kung unsa ang imong giistorya. Apan kung mamulong ta og maayo, ang atong mga bata usab, ang atong mga anak, makapamulong usab og maayo. Busa kay kita Kristohanon man, manununod man kita ni Ginoong Hesukristo, likaya nato igsuon kining mga pagpamalikas. Likaya nato igsuon kining mga istorya nga walay mga hinungdan. Likaya nato ang mga pagsulti nga makapabiay-biay ngadto sa atong isig ka tawo. Og dinhi lamang mga igsuon ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.